atong daigon, atong himayawon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon ug sa tanang panahon. Marikaw Hesus, subani kami sa among pagpamalandong, pagbusog sa among kaugalingon pinaagi sa imong buhi ug balaan nga pulong. Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Tungod kay nahigugma pag-ayo ang Ginoo sa katawhan sa tibuok kalibutan, mao nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo, nga kinsa kitong mutuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhing tunhay. Unsa man ang atong paglantaw, unsa may atong gituuan, sa unsa may atong nailhan sa ato ang Ginoo, nga ang Ginoo nahigugma pag-ayo sa tanan nga mga katawhan ug iyang gihatag ang iyang gihalad ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Unya mao na nga natawo si Kristo, na himugso si Kristo, itawag na to og begotten son, incarnate son, kay si Kristo diha namang yudaan, bisan pa wala pa mugnaa ang kalibutan, diha na si Kristo niya nagpakatao siya. Si Kristo isip Ginoo, Espiritu, mao na nga nagkinahanglan siya nga munganhi sa kalibutan, sumala sa pamaagi nga kita usab na natawo, di ba? Nga muagi gyud sa bakan sa atong inahan. Ug nga na usab niagi ani Kristo, tinuod nga tawo, nahimugso siya, natawo siya, aron og nakig-uban kanatong mga tao, aron kitang mga tao makaambit sa iyang pagkaginoo. Mao nay nakanindot, mao nay gugma, mao nay gusto nga mahitabo, mao nay plano sa Ginoo, sa Dios, alang sa ato ang kaluwasan, sa ato ang kalag. Nga kinahanglan yun mutuo taniya, maurag yun ay importante, mutuo taniya, maminaw ta sa iyang pulong ug buhato nato ang iyang pulong, puy-a nato ang iyang gisulti. Mao nay gusto niya nga mahitabo nato, ug niya nang pamagiha maluwas ta, makabaton tag kinabuhing dayon. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdaig sa Ginoo ang Dios, manaa kanimo mao nga ang sala layo gid kaayo. Daghan kayong salamat sa imong pagkainahan nga sulondon. Naminaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios, sigampo mo ako sa makasasalang kabos. Ano nang humandam sa akong kamatayon, buhaton ako kanunay ang Dios ng kabubuton. Nagadahig ako kanimo langit ng amahan, gibalaan akong imong ngalan. Daghan kayong salamat sa imong gingharian, imong pagbuot mo ay matuman. Ikaw nga akong kalanon Ginoo, pasaylo ako ingon nga akong pasaylo. Daghan kayong salamat kay giiway mo ako sa mga panulay. Buntugon ko kanunay mga kaaway kay human ng gingharian gahom kang himaya hangtod sa kamuturan. Ug manalangin unta kanato ang Dios nga manggawom sa nga tanan, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo. Usa ka Dios ukad pa sa sinugdan karon ug sa tanang panahon.